Lima ka mga gitahong tigpayuhot sa gidiling drogas daghan Sugbo mitahan kang Cebu City Mayor Tomas Osmena. Usa kanila konsehal sa barangay samtang ang usa nagpailang financier sa mga drug pusher. Tiluan meron dila sa report. May patimaw sa Cebu City Hall kining lima ka mga lalaki nga miangkong nalambigit sa illegal nga drogas o personal nga may pahibaw kang Cebu City Mayor Tomas Osmena sa ilang pagtahan aron magbag-o. Kinahanglan gyud may information bahin sa kining inyong negosyo kaniadto. Okay? Okay, thank you. Usa kanila konsehal sa usa sa mga barangay sa dakbayan sa Sugbo apan nagdumili nga magpa-interview. Samtang ang 46 anyos nga negosyante miangkong nagsilbi siyang financier sa duha ka mga tigpayuhot sa gidiling drogas sa barangay Labangon sukad niadtong tuig 2013 apan mihunong na siya sa maong iligal nga kalihukan. Bali namuhunan bali kanang kan ba kanang naay mo mobaligya bali ako'y mo puhunan nila ba anara. Ang surrender lang jud ko para ma-clear lang jud ako pangan. Matod ni Cebu City Mayor Tomas Osmena nga nag-umol na karon ang dakbayan og rehabilitation program alang ni ining mga nitahan. Apan giangko ni Osmena nga wala pay naandam ang dakbayan nga programa alang sa tanang mga mitahan. We're just trying to get the plan started. But doesn't mean that we're not going to do anything. It's just that I'm not ready at this point in time. Luan Mirondina, Balitang Bisda.